Oh. Oh, ano na eh? Tabang. Tabang. Aaminin ko na nang di na puro pa. Para-paraan yan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan. May mga kahoy. Mga kahoy, di ko kayo walay kasuglot ito. Ay, kahoy. Pupuntin kayo. Igo na dua ini. Ay, jutay pa man. Ay, ko rin dungagan na ito kaya ubos mong kahoy. Uy, kayo. Suroy-suroy tani eh. Kumiha ko kahoy ba? Wa na ikasunod niya. Hapit na tingulan. Wa na ikasunod. Kahoy. Ba? May kahoy tapuan. Bye-bye, nanibisi ko mong kahoy. Ay. Asibay-bay juga. Kaniyang kahoy. Kawato na ako. Kawato niyang kahoy. Kanipay ako. Ako ha? Ay, kuwan ko na ini. Balik. Jutay raman niya ha. Kahoy, tapos. Murag magtapok po, dito po ba? Utang. Ay, ikaw ya kay at ito kay daghan naman tong atong gibutang. La. Lang itawat. Lang ikawat di akong kahoy di ay. Ah, ni. Sabat-sabat ako ko na mga kahoy, istindan. Matuno ni ako panid. Ang sabat balik ang kawatana. Tago ko. Tago panid antong kawatana to. Pagi pa mga kahoy pamatong ra. Abantay ako itong kawataan na to ron. Sakpan ako to ron ba. Tilaw gito na ako ron. Nalangin ako itong kahoy ron. Alaw, wala na din ha. Kahoy ba? Asa na ba? Hindi na pwede tapo ko. Hindi. Kuha una ko ng kahoyan na po ni. Hindi. Impacto na doon ni. Kayo ani. Oy! Murag mo ginagadalas yung kahoy ganiha. Karon murag mo gina ako nasundan. Mga balang ina ko mo gihapon na nagpas kong kahoy. Kahoy. Ako ni baatan kay sus nindot kini pasaanon ron nga binaatan ba. Nindot kini pasaanon ning ato kahoy nga dili ato kinawas. Kau di kahoy di ay. Lang kahoy ako ni mo nagkuha. Ako man ning kinuha ato. Diling kuha. Kit ante kaw. Isundan di karon. Kita ako man ning kinuha. Kani nagpasang gitapok na kang permit. Di ba tulo ni? Kahoy. Ako lagi gitapok ani. Ako may nagkuha ani. Ah, di ba tulo ni? Okay. Oh. Tulo ni. Tabang. Tabang.